Mo ni itsura sa mong bay guys, ug ka man ang hilin lang nawadagat parang luod sa kadyo. Hi guys, kanina mong supplier taga Bulacan. Ilan commercial trading. O din tig supply pud na mo hospital supplies. Jamo ni haning gi-receive. Nag-order na mi kay kuan man December na. Basig magbakasyon na sila basig hapdan og supplies. Ano ning order? Wala kayong tray-way? Wala. Hi guys, nag-receive day ko karon og mga hospital supplies. Medyo busy ko rang adlaw kay ako rang isa dari, wala sa tidignan nilakaw. 5 days po to sidyang nawa dari wa mapugni. Murapos bagyong udit nga di mapugnan. Guys, na dami pinaskuhan na dawat gikan sa Filan Commercial Trading. Kani og night t-shirt, kalendar ug katuto pang salad. Diya guys, dada po yung nag-deliver, taga Midmart. Midmart Incorporated. Itagaan po may pinutos. Ya. Diyawa malagi sa tidig na diha ako nalamin yung dawat. Bawin sa ni, nga. Kada December man sila muhatag nga na. No, naamon na pong dawaton. Salamat sa inyong mga pinaskuhan. A few moments later. Hi guys! Madyong gabi ka natang tanan, kamusta naman mo? Nakaginhawa na ba mo duwag diha? Kaya hang ginhawa. So gahapon og karong adlaw. Grabe, marag dughan buto-buto nga huot nga. Usahay ko mo sakit na gango sa ginsaon na ganang hunahuna guys bangamin ko nga ako nung kontrolon nagang kagalingan nga di ko magpalabi. Usahay pang lingaw-lingawon. Di dyan na mapugnan na nagtataod at na pagang nahuna sa moa. So karon day guys, karong sana ba oras? Nga alas 7:15. Grabe dito sa kwartong doktora dyan, grabe dyan ampo na nga unta, naantay ang pamilya nga maka-contact na ho, naantay ko yung pamilya nga maka-online, nga maka-chat na ho nga okay sila. Mara din na yung sige gampo. Kay grabe dyan guys. Gahapon na gadyang buntag hanto sa pagkagabi. Hanto des gabi. Ginubak na lang mga ko sa sa kaguul. Kay ko ang lagi ko. Naman ko yung anxiety guys. Ara dyan ko ka anang warrior. Say nga na mabalakon. Nadali na dyan ko mabalaka. Sa kinsa man siguro. Na siguro yung taong di mabalakas na itabo sa atong bukod. So mga to guys. Gidin nga gagang pagampos Ginoo kay paggawas na gikas kwartong doktora, yung tanaw ko sa cellphone, kaya ako lagi guys, mara ko buwang dari, nara ko check sa cellphone, magbantay ako nabay mo tawag, sa insahan, ng ipang masagasa ko ang gisad-sad sa bulsa. So ba ito paggawas na, ang gitanag ang cellphone na, may ning message. Pagtanaw pa na, hala, si John Mark anak niya Ate Flor de Lisa ba? Pagtanaw pa na kayo niyo nag-message man niyo lain man na siya kayo message na lang hindi namin yung good evening dito ka nga nagtaali marami dyan kung gitawag ba taali nga na mara to dyan message yung taali tita may dyan tawag so mga to grabe kong Ginoo yung message na dyan nagahang po dyan ko kasabot sang ibati nga nanay isa ka member sa among pamilya nga hindi ko nang tako mga tong grabe gang chat. Uy, kamusta na mo dyan, Ana? Naganda dyan. Medyo kayo naka-online kayo na. Sus, kayo ang mga reply. Ang nagana na kong message, way reply. Mara itong dyan message, taali. Matungin ko dyan. Hapit na ko maka-Japan. Pag-reply yung taon, kamusta mo? Isa rin, reply yung taon, isa rin gusto reply mo kung okay ba mong tanan. Harang duga dyan. Naka-reply. Mura na dyan ko kaka-Japon, yun sa mani, sa medyang ibalita na nga igura maningog taali. Mura bagi pa kulbaan kung ano man ka dyan nga nung ni Mrs.
Agang gitagtad og misis lagi nga. Minsan man dyan, maghuwag mo ko Japan ko. Kako Japan ako na rin, na. Ang gimiskulan. Siguro nakatulog kong miskul, wag hapon tubaga. Grabe guys, medyo ko kasabot sang gibati ang naghanahan anak ko daw tangan kanin naglisod maka nagistorya ni sa hitabo nila kay mura agahang nangan na naging binto na nakaingon ako kanang nagmaglisod maka ni sa gistorya na ang bisig na hitabo nila mo nang dugay siya mo chat ug sa ikasunod siya jang giingog taali. So mo to ang miskulan, tulod ko miskul. Jada nay taas na message na nga kung anday kuno hinay di kuno signal sa tagbilaran. Mo nang dugay siya maka response ka grabe di kuno hinadya mo tong nag-chat siya ni sa nga. Para nay okay rami kaming tanan, pati sa Aliana okay ra ana Diya kung giingan siya diya ahak ang sindan ug kanang mga picture wa talaman. So mo to nasindan ko mga picture diya nakahilak ko kay grabe tong luod diya bay ni man hilin. Bintaga mo kay wa man ma kompleto pa magamong atop giay abi kog nagubag amo dito ra dapit sa kusina dai magilipad. So mo ni guys ang gising ni John Mark nagbay ni man ang hilin wa jay atop ang lupad. Loy kadyo nakahila ko din nagtan-aw diyan na Diyan mo ni palibot na ka man ang hilin bayo wa jud na kuan. Diyan mo ni kalsada di babaw sa mo Marabing luod dyan na. Mga tumbag mga kahoy sa ibabaw. Nakahila ko kaya kaman ng hilin. Para luod dyan. Sa mga to guys, grabe dyan. Grabe dyan pag ang gibati dyan sa kadgahapon. Hantod gabi hantod sa gabi nga ako'y tugay. Lain ko, ma-stress ko kay habakon ko. Ako ginawa, magsakit ang umrag. Tanan si di dalim guys ba nga kuan lagi lajuta sa atong mahal sa kinabuhi diyan na nga ng panghitabo muratag mabuang. Diyan ako lahi di ko kay grabe di ko ka. Bawang ano niyang kawalingon nga di magajid na sa makontrol. Diyan tungod lagi siguro guys nga nakoy anxiety mo nang di ko ka-control sang emosyon. Say magkarod na ko labi agang na di bitaw mundang sige. Nain sa kato sila nga na jadi na makalmag ang kagalingan maabot sa punto magkarod na ko. Sumalag itong netabo bes naging gabi nga. Ipainom na lamang kong tranquilizer. So karon guys, nahaw-hawa na gagahang bugat sang daghan guys, marakog na ibtan og tunok. Nakakontak na gang pagumangkon. Hindi guys, mga ito guys ba nga. Ilalim guys ba nga kanang ladyota sa itong pamilya. Diyan yung mga inganang trahedya. Tagsara siguro yung tao nga di dyan mag-uon. Katula siguro mga abnormal mga di dyan bati kabalaka. Kaya ako grabe marang dyan kong mabuang. Karong adlaw pag humanahog receive sa damay nag-deliver. Nasigira dyan kong tanaw sa cellphone. Nasigira dyan kong ampong ang na nanay members ng pamilya mo kontak. So mga ito lagi. Salamat sa Ginoo nga nakontak. Naka-update na ko. Yung kontak ang pagumangka na Diyan. Kay grabe dyan guys. Marana dyan kong mabuang. Mga nahuna. Okay rag mga bay nga guba. Basta ang mga kinabuhi sa tao ko luwas. Balag mga gubagbay basta kaya kinabuhi sa tao luwas. Kay kanang bay pwede pa na ipaadyo kinabuhi simba ko may nawa na di na nato makita. So mga to guys, nasira ko karong adlaw na paano ako naibtan akong tunok sang dughan. Diyan makatug na po kong tarong nga wala ko'y kabalaka. Kaya okay ra sila kuno dadto. Diyan manginaot lamang po ko uban nga okay ra mo. Diyan kuan jud magampo jud ta kay ang mga pagampoy nga na. Dingag jud ang pagampo nga kuan. Makontak ko
Dahil mo kontak na hangay nana. Nga okay na sila. Salamat sa Ginoo jud. Grabe, nakadugong pasalamat nga. Si Jan gikontak ko nga. Okay sila, marag mapanatag na ko. Diyan guys. Daghan ako pang istorya basta kay smile lang gud ko gabot sa dunggan. Kay grabe maraw jud ko gi bagsakan. Maraw jud ko gi bagsakan sa tibuok kalibutan. Grabe sang gula na ha. Wa pa sila nakakontak na ho Ginoo. Siguro dito ako ganahon na dali ra ba jud ko ka-control sa kagalingon. Maragang kuan mako Japan ako. Hindi kaluwi na mag-panic attack na ko mga nga karon. Kaginhawa na gud ko luag. Diba to guys, ni-share ako sa nga okay na dahil silang tanan. Wala man di kurente, wala sila nakapasignan. Si Jan ray may nga to sa Bilaran. Kay basig na si Jay, naman na si Jay training, kay si Janti man na si Jaguan. Niskila man na sa pagkapulis, na si Jay training. Ang Sabado, mga nananaan po ko ni Jay, i-chat ko. Sumalagi po to, hapit po ko Japi, kay dugay yung sunod, dugay sa isang i-chat. Nag-ako pong tarantada, naghanap po ko isa. Masahe guys, makainin ko muna ko ingana na, natunod sa hang kagaul. So, para to guys, dagang salamat ninyong tanan. Nja. Salamat po ko sa Ginoo nga, okay gang pamilya. Nja, agahan na lamang, gikagala, nagahan na lamang pagumangkon sa Cebu, kay wapay kontak, maralang po ito yung nahanaan. Okay. Lisod lagi ni natin mga mahal kinabuhi nga. Naslagjo, nja, watay kontak. So, para to guys, nagang salamat, nja, amping mo kung asa mo karon. Nja, adya mo kalimot sa pag-ampo. Kay, wadya day imposible sa Ginoo, basta mag-ampo ta. Ihatag din nja para na, hang arang ampo na, karon na kontak na dyan ko. Nara dyan yung kontak na, nga, members ang pamilya. Namin ko nga, God is good all the time, Jud. Salamat sa Diyos, nja. Mara to guys, bye-bye. Amping mong tanan, ugasa mo.